So karon guys is mangita na po taglaing area na po nga nagkakahoy ko. Bahala gagmay laman po guys, basta na po isugnod guys. Bahala gagmay. What's up, break up? This is Rence. Arme. And Sheila. And welcome back to my channel. Nagmaabo sayap, ma. Ma. Kaila ka na, ma? Ma? Abo sayap tagnaw. Ito. Di mo nga kahoy, ma. Oh, kahoy para kuan, masira na may nagbagjo na. So hello guys, good afternoon, maadjong hapon. So for today's video and for today's vlog guys is we're going to ubos ako. We're going to kuan guys, mukuha amig kuan kahoy or sa Tagalog pa guys is panggatong. So sa Tagalog guys, sa Bisaya is kuan kahoy kay ingani mo sa taga-Bukid guys, may mga daily routine every nga manay kahoy. Manguhag kahoy. Og mga well, so mga niyang among saligan guys. So mag-ialaman ko guys kay kuya kuya atong pangalan kasi labong buja kaadto dagnay mga kahoy or mga sagbot na magsabit sa tutong naw, di ba? So maadto na guys maka-protective nga to ang purong murag abo sa jak. Puto ra lagi. Musayap. Naaway. Sila guys may mga klaro mo kuan mo intro oy. Da, bad-uban ni mga Ako rabe klaro. Sarap. Oy, may salida oy. Salida nagmangahoy sig dadag sil salida. Unay banak ko tukob impas. So karon guys, mangita mi og lugar ug asa jud mangahoy diri kay. Asa? Mga kana mga palwa ba? Palwa? Ay, ang taon na, diyan to ditso. Prog on Pare pasud. Pasod ta? Si, pasod ta. So karon guys, mangita og area so. Aray. Uy! Lagi dito lagi baka lagi ito pa rin mga muna baka na lagi baka. Lagi baka iyo ito pa rin muna baka. Ano ba yan? Inawa guys, ipagkukunin may baka ito pa rin mga alat agi. Kamunungag ng baka. So karon guys, I realize may nga nasadok na yung gagihanan. Ay na lang may agi diri guys. Diri ari kay og naadto na may baka ito kunin mo na baka. Panggukod noon mi. So ito na nagpangahimuyan guys. Ay ang oras na karon guys is alas 2. No. Alas 2 na guys. Ang oras ng init pa kaaso damo. Gihangat ko gugugod baka oy. Imito ko dai atang musung-musung lagi dere kay aron adto ta ditso sadot nagpapili lagi. So kita-kita adto guys sa labungan kay adto dito sa labang mga hoy asa ta mga hoy. Kita-kita ta adto. To. Una kay aron ikaw mukaghas. Mawahi mo di ba ka? So darami diri guys ani. Ano na may mga hoy daghang marsiko pud daw. Uy sa rami nay labong sig kog cellphone, bahala jud ka diha. Ang sundang. Ada sunod pastor. We will do the bago panig po guys na papud na lahos yung puha diri da. Ara pud taman. Buwag ko nila guys kay. Ha, magbuwag ta? Sige. Alis ako agi mangita ko diri kuan. Ay di aday kahoy diri.
Karon, ko dyan na to di. Pamamandi apa bagli. Ay di ada daghan ka adto. Ipil-ipil man ay pod. So karon magsugod ng tagkuan guys, mga huy kay aron lagi naapot ay kuan guys. Kuan, mag-abos siya sa karon kay ndag na kuan. So let's start the pangahoy guys. Let's go ahead. Sa ibutang ari lang usod lang na dari guys. Sud na dari Lalaghag sili manguha og sili diri kay mo ni kita. Hoy ginawa ko. Kuda man ni diri guys. Hindi na ihas sa mo kurab itong karijo ba? Ginawa ko. Ari kay. Hindo. Patay baka ni siya. Asa ni sit up guys kay makalisod na nag-iisip para to. Kahoy lagi ni. Guys, gagmay ra pud kaadtong kahaw jadi Gagmay ra pud kaadto amo purong ko kay ilhag atong source of wisdom. Hala. Dahan gagmay kaadto guys oy. So ito na pud sa pikas. Daghan dadtuhid Ato ko guys. Diri ko daghan diri. Aray. Uy, isa na buto-buto. Na ako gibuhat diri. Kulit. Ako nga namang istorya diha. Muna kagkurik siya. So karon guys is mangita na po taglaing area na po nga nakagkahoy ko. Bahala gagmay lamang po guys, basta na po isugnod guys. Bahala gagmay. Hindi mag-aping-amping po taani din. Dan kilabong mo na po dyan. Na kawajan diri dia. Hindi aghas ba guys kaya anak bayas kawajan magpudyo. Kay bugnaw. So muna maginahinay po tag mga hoy tas mga lugar-lugar nga kanang labong bitaw. So ari ko sunan ako isa katapok ito guys.
na ako isa katap ko dito. So mangita na po diri sa maginihilay matadag lakaw nila eh. Kuan. Tiger. So karon guys, dapat ko i-share ninyo mag istorya sa ta guys samtang ga ngita mig area nga kuan nagkahoy. So dapat ko i-share ninyo. Kuan guys, na nakasuway na mo guys kanang kuan kanang naka friends mo ba unya imong gituring siya nga kuan ba as kuan ang imong pamilya unya niabot ang time nga giit sa kwera ka ba guys mo nagwa na kay Billy si Eja ang pagkakuan. Di imong gihatag ang tanan guys ganda the way nga mo kuan nga na di imo nang gi-accept siya imo nang imong brother siya every ana pero in that way in the end guys how many months guys realize siguro po dito guys nga wa na napul ana siguro siya naho or napul as tang naong mo tong ki kuan ni siya guys or ki or sabay dyan gibuhat nga wala na gusto so para na guys wa man ko gibuhat ng susob guys ato gibuhat ng susob og friends gani mo guys of course og friends mo mag-away-away ra jud mo nga na makabalikan mo ana pero kani guys is mura na di na friends mo pero wa na murag wa na jud kuan ba na ay solution ning problema ha kay wa naman jud so nagwat mo ko guys mo kuan pero wa man jud guys wala ana lamang siyang kipasagdaan naman pod manang ako nagpadadyon ako sa gibuhat karon bahala sa kinabuhi so karon nalipay po ko guys nga ako ra usay noon pod nya man to nga asas kali na atong pabayaan sa kinabuhi kay mamaya ang desisyon guys nga nila pod so sa di lamang pod basta at least guys na ako na itabang sa mga tao nga ganing willing nga ihalan og tabang so ang tabangan so ato wa bugoy gibot sa pasag di lang mo siya so mara karon na ta sunod tana di mangita ta putag area nga lain inay mo cellphone Ano ba nagkundi mo? Anda ka mo kali ka ba daw? ayo wala may dari ana manzili na gagmay ka ajo gagmay po nang kahoy diri uy hindi ko pa mag-awa ikaw dagod kay ko may kuabakin nagdagahoy nanahe alan lapot tas kuan lan nila tas encantadia asa man tari sunod ha mamas pimi kay kabira man yag maaduhon ari ko diri di kay arong amping na tumata kay usara ba tumatanan baroy na ilisan man kanag iro ang gibidli oh diri laman ko diri guys kinaapoy naghandag-handay po di anes ako daghan diri uy daghan diri guys bala lamang gagmay siya guys basta na ay mas daghan diri daghan diri at ano laman ko
So karon guys, isuman ako pangahoy. So thank you so much for watching guys. Ako lang mo sa nabiling kita naman sila dito. Tara naman sila nang ulit naman sila guys. Ako lang sa diri so ang asahonon kana. So mao to guys for this video. Nanghoyag kahoy kay wala lagi kahoy lagi. So thank you so much for watching and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So this is Kuya Rence guys. So mura din ako maka-vlog guys kay lisod na kaadyo mag-vlog sa mag-arsas kahoy. So bugat na sa oo. So thank you so much. So nabuutan og gahat. Thank you so much guys for watching this vlog today. Bye bye. See you for the next vlog guys. I hope you enjoy this vlog. Kung kisa to nagpuyo sa book. Ay, before ta mag-end guys, shout out dahil ni Dave Palacio, ni Jessa from Dawis Bohol, kay Ati Waning, kay Kuan. Basta, nakalimutan ko guys. See you for the next vlog. See you for the next vlog. Bye bye. Ay lang ang buagi dito. Baka! Baka! Taba! Baka!